and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Laig doon ka oras sa di pagkumabot sa resort ni Dave. Isig panawag na ko ganina nga magikan na. Pero to nawahay na ko sa pagikan. May babayan na sabto na lang ayan. Iyon ko ang isteryo ni sakinan. Oh no, baby, please don't go. Oh, sini kininawa. Oh, shit. Nahug ang silpan. Nasa kuntilan. Ako kabutan. Oh, shit! May kasugat kong sakinan! Dapa! Bay! Huno, bay! Bay, nahug sa pangpang si kanay nga atong kikasugat. Unsa? Buang ka? Patay na to ron! Mapil tag ibisigar ko na. Manginlabo tayo. Saan ka? Bay, unsa mo gawin? Dili ta mo hunong, watay sa? Pero ikawat kag linya sa kasada o kalit kang Mr. Pato, di ang kikisugat mo siya. Eh, susin taon, bay. Huwag pa rin mo siya, Mr. Pato eh. Magadas magid mo. Anya? Unsa may istorya ni mo? Eh, nagkatapilaw kag drive mo yung siyam taon, Huwag bay. ko'y sa ay kalit siyang miliko. Pero kung huwag pa siya muliko, magkabang gagid mo. Dahil smoke ka ni mo ay. Ang may nung danon nga buhi ta. Busak kalimting na hitabo. Buwang. Bay. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Wa na tingali signal sa nahimutangan ni Larry. Kaganina pa siyang nakakikan. Kay matod niya, musayo kuno sila ni Dave o gikan paingon sa resort ni Ini aron way traffic. Nalibot lang tingali siya sa pagtawag nako. Or tingali di lang siya buot ka madisturbo ang akong pagpahuway. Busa matuog na lang ko balik. Unyang sayo sa buntag. I know nga manawag raon niya siya nako to let me know nga naabot na siya safely sa resort ni Dave. Either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Dili ba kontak ang number nila na eh? Haim nito ka na? Nga, mas una man siya nakagikan ako, paingon din sa resort. Pero ako na unang abot. Karong taon. Mga buto usab ko itong uban ng mga higala. Oh, don't tell me nga. Miyunong si somewhere kay natuog. Wak man sa mga makalabay siya sa kinan. Basin, focus ra kay ko sa akong pag-drive. Wan ako manumbaling sa akong nalabyan. Pero sa katapusan na mo parang sulti kay ganina, layo na siya nabtan. Oh, well, it's still 4 in the morning. Hindi na kato karong taw-tawd. Pahuway lang ko eh. Huwag ako makapahuway sa babae nga akong kauban gabi na. Hello? Axel? Ay naman mo. Unsa ba rasa? Oh, what a size naman di. So, where are you guys? Oh, shit. What? Hain mo? Oh, asa na pita kay wala ko karon dayon. Okay, shit. Okay, padung na ko. Shit. No. Dili mahimong ang sakyanan ni Larry. Ang bote pasabot. This can't happen. Not to Larry. Shit! Hain ang akong anak, ha? Dave, si Larry. Hi, si Larry. Oh, I'm sorry.
Kining sakyanan lang na-host pang o nalahos diri sa dagat na nakita sa mga isda. Lawom kini dapita o posibleng nalagpot sila rin gikan sa pagka-host sa sakyanan o Buhi pa siya. oh, sa kalawom sa iyang nahagbungan o sa impact sa pagkahagbong sa iyang sakyanan gikan sa pangpang paingon din sa dagat. I don't think he could make it alive. How dare you say that? I'm sorry. Ikaw ang midasa kong anak ni Dapita. Ikaw ang hinungdan nga nahitabo kini ni Larry. Tita! I'm sorry. You should be sorry. Pero wag kay katungod mo ingon nga patay na siya. Tita. Larry! Larry! No! Mubayad kog mahal aron padayon nilang pangitaon ang akong anak. Usap alang kasi ba nasukad ka na wang akong anak. They can't stop searching! No! Tita! No! Tita! Tita! No! Sama ni mo. Wasab mausab ang akong gituhuan. Nga buhi pa hangtod karon si Larry. Apan matod nila. Gikuhaan lang nila og base ang paghitabo. Lawom ko do ang nahagbugan sa sakyanan ni Larry. O posibleng nabuwag ang lawas ni ini sa layong bahin sa dagat. Og naanod kini palayo. Apan sa gidugayon sa panghitabo. Mahimong naunlot ako noong patayng lawas ni Larry. Og lisan na ko no kinig makitaan pa. No! No! Dili ba imong mamatay ang akong anak? No! Kape na sa simanang nakalabay. Wa pa man gihapon mauli siyang panimuot ning bata. Di mahimo nga di siya maulian. Ilado kong tambalan din ni adtos bata pa ko. Pidro ko. Nasayod ko nga wa pa mo bahar ang kong kaalam. Bisan kung wa na ko manambal kay idaran ako. Pero nasayod kong maayo gihapon ko manambal. Ay, Pidro ko. Unsa makinitabuin tawhana. Nga nung naglutaw-lutaw man sa dito dagat dihang akong nakapulagan. Tapa-tapa. Murag timing nga dito ko slungsod kay may gipamalit ko og sayo kong migikan. Yan ang misyon nga adlaw. Aron dili ko maabtan og init gamit ang kagalingon kong bangka di motor. Ug makita ko kayong tawhan nang naglutaw-lutaw sa dagat. Abi na kong lusay tao di. Hinungdan nga, gisakay ko siya o gidadi ni sa akong kagalingon. Hinay-hinay nang naayo ang iyang mga samad. Lakip na ang samad sa iyang o. Pero, anong wa pa man siya mumata? Gwapo na batawan. Gwapo eh. Husto pagisbarong. Nga tanaw ko. Maingon-ingon kung ini kagwapo kani atos batanon pa ko. Pidlo ko. La! May agumod na siya. Dong! Dong! Bukang imong mga mata. Pipila ka adlaw kang natugoy. Tubig na misustiner ni mo. Mata na! Mata! Hain ko. Unia ka sa isla, Filimon. Salamat! Intaong sa Diyos nakamata ka na. Daan pagyug ko. Nga maayo paghihapon kong manambal hang tudlon. Pidlog ko. Kinsa man ka, ha? Tigadiin man ka. Ano matabangan, di ka paulit balik to sa inyo. Ambot? Oh, taga-isla ambot ka? Asap ng ambot. Lo, wag ko makadungog pa ng nga nasukad ka ng ambot. Ambot? Ambot yan po. Ambot, wa ko masayod kun
Si kinsa ko. Kana di butong po sabot. Unsaw siya. Uy, pagtanong, uy. Kadako na ni mo. Unya, wa ka makatulto sa inyo. Komedyanting bata. Ingom sa ko ni Anas Batanon pa ko do. Komedyante sab ko niya. Gwapo sa ko sa manimo. Mao nga daghan kayo kong chicks kanian to eh. Diyos! Sa parehas pag mo edad. Gabaha. Gabaha mga babae nga nagsusunod ako. Pedro ko. Walang ko maminyo hinuon sa tanto na kong pamili sa ilang kadaghan. Nagkabuang man ko. Kinsa ka? Akin niya lang uli-uli gamay. Ako si Pedro. Ako'y nakakita ni mong naglutaw-lutaw dito sa laod. Tawagan lang kong Inko Pedro. Guwag naman ko. Inko Pedro. Mamilang tawag na ko din he. Inko Pedro. Ikaw kinsa iyong pangan? Pangan? Oo. Wa ko mahibaw. Uy. Wa ko masayod sa akong pangana. Wa ko'y nahinumduman. Ha? Tinuod ng imong sultido nga wa ka nahinumduman? Wa ka makailan ni mo? Uy, Santissima! Kung mao, dako og nahimong kadaot, kanang samad sa imong tingali giamisya ka. Unsa? Amnesia? Amnesia ka? Hala, amnesia ka. Kana bang nalimot ka sa imong kagahapon? Lakip imong kagulingon, imong gikalimtan. Hala. Ha? Inko? Nakailis nga di ay. Human maligo. Mubo ni mo kang t-shirt nga akong gipasulob ni mo. Ay, taas mo ka. Sa akong bana-bana, murag 6-footer ka. Mga 6'3 ba? 6'3. Bana-bana na ha. Pero may man kay ko anong bana-bana. May Diyos. Pedro ko. Panagsal ko musipit na. Pero angayan kay ka sa akong paboritong t-shirt ka ni Adto. Sa Batanon pa ko. Ako nagtapigag mayo eh. Paborito kina na ko good. Tipigan ko na. Ayaw lang isang imong kamuta kay makita ang imong pusod. Dali na. Kau na. Luto ng inununan. Maghukay na ko ha. Lingkod ya. Lingkod. Lingkod. Salamat, Inko. Ano ba? Tingbal niya niyong pasalamat na ako. Kung may umduman ka na sa imong kagalingon, may umdum na kakinsa ka ba? Pero sa pagkakaroon, tagaan o tikagpangan, lain sa kaniwa na isang pinimungan, sige ko, huy. Tapa. Unsa may nga na ko ni mo, ha? Tambasa ka na ayaw bati sa patigim batingan. Ay, kuha na lang! Kay parihas man ka na ko kagwapo. Jason! Jason? Oo, kana. Nindot siya. Ikaw na Jason ka ron. Sugod na ka, sugod sang piti mo. Niya Jason. Jason na. Mga una tani inununan, niya ipali sining mais kanon. Jason. Jason na, ngayon na Jason. Lambi ka ini. Yan siya man. Gusto kang pusan tanig sili? Niya, kining inununan, aron mas mulami. Jason. What is that? Lupig ko ng kakihan. Gininglisan ko na. Ayaw kong kakita do. Dili naman yung Hello musibog. everyone, I'm back. Ako, di And ko welcome musibog kaya. back to our channel. Kay mo, Huwag sa kalimut English. ang pag-subscribe Labi o pa sa unas pag-click sa batanon, notification bell pagkabtos, below gabi, ha. para sa new updates sa Pagkamayo atong na po YouTube ang channel English, ha. na Radyo Drama Sa Bisaya. tiputan mo. What is that? And daghang salamat sa inyong pagpadayon That is inununan. pagpaminaw sa atong Inununan. Radyo Drama In Bisaya. English. Just chill and relax and Inununs enjoy ba? the Inununs. show. Inununs in English. Ha? Test. Kami ni. Test it to believe. Test it. Kalain siyang baho.
It smells fishy. Fishy ka kay isda man ang karnisi. Fishy ka. Lain sige, manimahon ang baboy nga isda na. Pero tlawi. Di ba makahulog ka ng baho? Jason! Jason, no? Sige na. Oh, ya, butangan ko na yung plato ka doon, ha? Ya. Barugan na ito ni. Bahugan niya. Barugan ni noon. Sayop mo ko na. Bahugan ito. Bahog na. I don't think mukhaon ko, ana. Ay, gasa maginis English noon. Giyahak na. Naka-adapt magugasyusong dako. Oy, kung mauna, iulit ka sinyo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!